and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! War sa kamahibaw nga doon na ba sa kay talent sa pagpanagan? Oh. Ha? Ang sibuti pa sabot ni mo, buboy. Nga gawa sa pagpanambal, managaan sa go? Oy, pahuway mo, oy! Di na tamahindi nga na! Na, mga tuong na ta, oy, buboy. Ayaw sa kuya, ayaw sa... Istoryahan na itong tarong. Ang sa maligibot ni mo ipasabot lagi? Magkapasamot nis imong kasikat, kuya. Sus, ay, wala ko magkinala na, oy. Sikat naman ko. Ha? Wala magani ko privacy gani hapit. Garaa sikat ay. Sana all sikat. At tinawad bala. Ug wa man ko mangandoy nga mas musikat pa ko. Pero muna na kong si Tom Cruise, muna na kong si... Bahala ka di ay. Pero kuya, Maparehas ko nila ni Jan Lara. Ano? ay ka na dyan, sikat mo na dyan daan. Anak ko ng Alex Lara. Tawag na to, Pero ay, pinato ba? Masikat man ko si Randy Soson. Ano to? Oo. Wa man to, Koreano man to. Dito hapon day. Pero tayo pa, kuya, imong gilingaw ba? Lingo, matog na to. Misyon maghihapon na nimo ang pagpanagan. Sa speed ay naud sa man taon ka boy. Hilom na boy. Matog na ta. Lakaw na dito si mong kwarto kaw. Lakaw na. Paing? Boboy, giat nga tagid ka. Mag-istorya ta. Importante ni. Murag na ko ideya unsay imong istorya na. Ha, kung mao na, mangita tag lugar nga way makadisturbo na to. Time pa. Ani ta magsulti sa minteryo? Para sigurado gyud nga way makadisturbo na to. Mauni? Mauning may isturbo paing? Akin ken okay na gid ni din Wa na makadisturbo na to, buboy. Saba masang baod. Okay ra na eh. Sige ay. Kapoy balibalin. Unsa may istoryahan na to? Uy. Uy. Unsa istoryahan na to ba? Dagko na mga baod. Di gyapon ta magdungog. Sige, mangita lang tag laing lugar. Dinhe, okay na gyud tingalin di dinhe kay ang bugnaw nga huyuhoy sa hangin ragoy atong madungog, buboy. Ni amo gyud tas ibabaw sa bukid. Okay na ni. Magka-istorya rin sa tarong ini. Oh. Uy, nalo ka rin signal oh. Tubagaw na, buboy. Okay. Uy, si Kuyang din eh. Hello, Kuya! Oh! Hello! Oh! Asa pa mo ka? O pa mo ka pauli? Asa na akong gipapalit ni mo nga baned? Ha? Baned? Asa naman? Hala, nalimot ko, Kuya. Naara kami ni Paero sa ibabaw sa bukid sa Kintulimbo. Unsa? Uy, pamahawa na mo diha kay maglandslide na ba kang diha? Unsa? Karuha, unsa to? Maglandslide! Maglandslide! Ay, Paeng! Paeng, mamahawa na din Paeng. Karoon tayo, dali! Unsa? Nga naman? Ingon si Kuya, maglandslide ko na ron din, he! Unsa? Unsaon man nato ni sila imok. Nagkurog naman ni silang maayo. Luspad pa gani kayo ilang mga ngabil, oh. Nalisang gani sila ba? Unsa may atong buhaton ini imok. Nang sabil, dungan ta ha. Sagpa si Paing. Sagpaon sa nakos boboy. Mutengog kami! Unsa na? Ay, no. Salamat, Kuya. Salamat. Kaya nga pa ka manawag. Deads na ang tami karon. Deads. Unsay karon? Ganina raw ta mong namatay. Mok. Salamat gyud kayo, ha? Ikaduha na ning higayon mo nga imong giluwas ang akong kinabuhi. Unsay kaduha? Kadaghan naman gud. Karong buwan na ba? Oh. Nga nang naabot man sa mo ditong dapita para lang mag-istorya.
Be? Kuan, di bang gud may gustong maistorbo, biya? Onya, nagka-istorya gid mo. Wa! Kamu na lang pag-istorya, kuya. Aron masabtan nimo ang ipasabot ni Paing. Muha nito siya unyang mga hapon-hapon. Ako matong sultihan nga, wa ka schedule sa pagpanambal karon. Ha, ilaw gawag mo boy. Imbis on to nga imo kong tabangan, nga mahunong na si Paing na ng iyang pag-force nako nga kuan anang tagan-tagan. Tabang mahinon sa kagduot nako. Ay di mangod, kuya. Na-convince man ko niya, kuya. Basin pa desay. Basin pa siya day. Ma-convince ka niya ba? Just listen to him lang. Ang imongan mubandira unya sa tanang newspaper, mok, sa magazines, radyo, telebisyon, ug labaw sa tanan sa social media. Mag-inilugay na unya ang tanang mga network sa tibuok kalibutan sa pag-interview nimo. Tawgon ka na unya og The Modern Nostradamus. Nakapaniud to ka ba, Paing? Wa pa. Ay, untanan ni oy. Bantog ra. Pero ay kabala ka, mok. Ay kabala ka. Man. Ako ning gituyo nga magpuas sa tungod ug alang sa kalampusan sa atong kausa. Ing, Mok, ing. mok, mok, mok. May mabayaw kog iapil. Imo ra ng kausa. Mok, Oh. ato ni, mok. Ato ni. Uh-huh. Ikaw, ako, kita. Magdungan ta paglupad. Uban nanti ka sa pagsugod pa lang. Hangtod nga, ang imong pangan, mga naukanaw na sa kahanginan, sa kapanganuran ug kalangitan. I will manage your career. Mok, mok, mok. Ing. Kaon sa dito, ing. Ha? Basin pag maulian ka, lupig paminaw ini mo'y nagduhiraw. Dili mo, kuy. I'm okay. I'm fine. Kining akong pagpuasa, wara ni. Sa sunod, mag-fasting na gid ko for 40 days. Uy, gidangat ni mo. Samot. Mok, at mo nang napanglantawan. Hala, oy. Ha? Hala, Ako sus- nang napanglantawan. Musikat ka. Sikat as in sikat na sikat. Ang imo unyang kasikat, mupatikyaob sa mga sikat. Bisan sa laing larangan. Bangag sa ilong man ka, eh. Tarong pa ba kinikutok nito, ha? Sa bangag sa ilong. Bisay. Mok, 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 mok. Ang ka-accurate sa mong pagpanag-an. Kana mo'y mupa ukay sa tibuok kalibutan. Wala unya na gamit ang mga pag-asa o mga PBOX o kung sa panang mga agency diha nga mo predict sa panahon. Tapos ka, Sa Ing. Kaning, ing. mok. Kining, maluoy man ko ni mo dong. Pauli sa dito, be. Buutan. Buutan, manlalay. Sige. Kaon dito pagkayo dong. Maulian na lagi ka. Ha? Buutan man, lolo. Mo, kanaot sa manday ko mo ka? Hapit na ka mapas mo. Oy. Naunsa ka man ba, Paing? Pura ba kag mahadlok ilogan diha? Pag hinay kaon, matukan ka gani na. Di ma. Mupatuog kong imok pa. Ay hapit na kuno ko mapas mo. Maong iya kong papaniguroon nga ni kaon ko. Mao ba? Ay nahala sige. Paniguro sa kaon diha. Unya na ta mag-istorya humanimog kaon. Wa gid siya makumbinser? Wa bagin ma. Pero sige lang. Magpatabang kong buboy. Kumbinsido naman tos buboy. O nibiyasad. Ako ba tong istoryahon pag ayos biya? Kwanggol man day nas imok. Ha? Anong kwanggol man mo? Ang! Iyan ang ibaliwa nga kangilngig raan ang abilidara. Tagsara kayo tao nga ingon anas tibuok kalibutan, oy. Mao lagi ma. Pero ma, kuidaw ha? Nga unsa man. Tingalig imong ingnon anak pagsulti sa imok ha? Tingalig nga nila nimog di mao?
Ha? Yamatra? Laban na lagi kang imok paing. Kinahanglan nga musip-sip ko niya, ma. Kay oras nga iya na unyang tagaan ug pagtagad ang iyang abilidad sa pagpanagan. Maduhig sa kusgrasya. Mga karon pa lang. Mamuhuna na ta. Musip-sip na ta niya. Sige na lang, oy. Mamuhunan man ka ha. Okay, mamuhunan ko. O sarap kuya! Ambot. Lili ang ito ka. Ako nalion be. Uy, hala! Asa na, boy? Giguba ang paril ng paing! Akong gipaguba, oy, imok. Ako manggong nahuna-huna ba? Nga kita na bay silingan din hi. O nya na apag ginag-uwa nga taas nga paril, di ba? Maayo kay nagkahuna-huna agi ka nang no. Napagidi kay huna-huna nang. Himo pagyug ko nga kining gipataod og cable car. Una ka makahuna-huna ana. Basta na ko Sige gasto. na lang good, sige na lang good. Ay kana sad unyang imong cable car, magpangwartahan man unya na nimo. Pabayran lang unya ang gustong mo sakay, pabayran lang unya. Kay kining agianan, ako na unya ning ipasimento aron dili na lisod sa pag-agi. Og dili na maglapok kon mag-uwan. Og makaagi na unya inyong motor ni Boboy. Og pwede na kaayo mong mupalit og sakyanan kay makaparking naman mo sa inyong tugkaran. Tingali bayag doon na nasanay nagpaluyo ini nang sabil ha. Tingali doon na nasad kay daw tanggip plano na ko. May nang prangkahe na lang tadaan. Wa na oy Boboy. Kay matag-an na nasad baya ng imok kon may dautan man gani kong buhaton. Wow. Kini sa noon imong gibuhat nang timing rasad ni. Kay karong mosunod nga mga adlaw, surbihon maning atong lugar kay maapil manisda kong proyekto sa gobyerno. Ha? Doon ay ingon ana imok? Oo. Apel man tas plataporma sa atong bagong congressman ang mag-abli og mga bagong karsada ug apil ning atong lugar. Oo. Ala. Mao ba imok? Hala ka no, makatag-an gid ay ka imok no. Tinuod gid ay nga makatag-an ka. Mok. Pwede imong tag-anon kung unsay mo gawas sa luto unya mok? Pwede imong tag-anon ha? Butangi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!